Hello mga kaigsunan ko diha ni Kristo, all the way from Luzon, Visayas ug Mindanao. Kami ang Devotion Sagrada Familia, ang inyong higala na misyonera ug misyonero. Naay panahon na mulakat kami ug musuroy sa mga lugar na balaanon ug sa mga simbahan ug bisan pa man sa mga peligrosong lugar na alam puunon. Alang lang sa pag-ampo sa among isig katawo. Kining buhata usa kini kabuhat sa kaluoy na diin pagpakita naghigugma namo ang among isig katawo ug higugma pud namo ang Ginoo. Igsuon, kanus abata makaingon na nahigugma ta sa Dios. Sa oras gani igsuon, nagkinabuhi kita na may nampuon, gikan sa 8 years old pa ta, nakahimo ta sa pag-ampo, inagmata sa kabuntagon, ug ayha ta matulog sa kagabion, kung naka-perfect ta ani pagbuhat igsuon, dan congrats igsuon, kay mao kini ang tinuod na timaan na kita nahigugma sa Ginoo. Apan, kung pareho ka namo igsuon na wala usab maka-perfect niini, gumikan kay wala sad nakatudlo ka namo sa unang panahon, nasala di ay sa unang sugo sa Dios, nahigugma ang Ginoo labaw sa tanan, ang dili pag-ampo, inigkabuntag ug inagkagabi, dan igsuon. Ingnon ko ikaw, dili paulahi ang tanan sa pagbuhat niini. Sugdan nato ang pagtikang sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Gani, dinhi usab na debosyon, nako nakatunan, nasala po di ay nang dili ta kabalo magpasalamat sa Ginoo. Sala paghihapon sa unang sugo igsuon. Bisan pa man sa kindi na atong gikaon, angay pa, muingon una kita, salamat Ginoo, niining kindi, ay ha nato kinikanon. Igsuon, magbaton jud ta, na mapasalamaton ta sa atong Ginoo sa tanang panahon ug sa tanang higayon. Bisan pa man sa mga gagmayng butang na atong madawat, bisan pa man sa panahon na nata sa kasakit o sa balatian, magpasalamat gyapon ta sa Ginoo. Gumikan kay ang pagpasalamat sa Dios mao kini ang makapaabli sa iyang kasing-kasing. Maong sa pagkadungog namo ani na teaching igsuon, naningkamot sabmi na amo ning ma-share sa among mga friends ug mga kaila. Yawat na lang, daghan ta makaadto og langit, kay mauman ang unang requirements kung gusto ta mo adto og langit, kinahanglan magkinabuhi ta na may nampuon. Kay kami usab mga igsuon, makasasala, na diin naningkamot ug nanimpalad sa pagbuhat ug matarong, aron makaabot usab kami anang langitnong gingharian sa Dios. Maunang igsuon, samtang wala pa mibalik ang Ginoo, maningkamot ta sa pagtikang sa pagbag-o sa atong kaugalingon, yawat na lang inagbalik niya, mapudyutan ta. Ug yes igsuon, sa oras gani namusad ta sa Dios ug mapakyas ta pagtuman niini, nakasala paghihapon kita sa ikadong sugo sa Dios, na diin dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Karon igsuon, nahinumdum pa ba ka sa imong mga saad? Nganha sa seremonya sa kasal, dili ba nagsaad ka atubang simbahan ug sa Dios? Na imong unungan ang imong kapikas sa kinabuhi, sa kalipay ug kasakit. Hangtod ba karon igsuon? Imo pa bang giunungan? Ulahi na ang imong gikauban. Ug nganha usab sa kasal, gidawat nimo ang usa ka saad, diin miingon ang pari. Uyon ka ba na magdaghan kamo sama sa balas sa baybayon ug agakon nimo ang imong mga anak nganha sa Kristohanon aron daghan mo magadayeg sa atong Ginoo? Karon igsuon, nakahimo ka ba sa pagtudlo sa imong anak sa pag-ampo aron motubo siyang buotang Kristiyano? Kung ugaling wala man igsuon, paningkamuti igsuon na imo kining mahimo. Hinay-hinaya ang imong anak sa pagtudlo, sa paginabuhing mainampuon, ug agaka sila nganha sa pagkabuotang Kristiyano. Kay isip ginugkanan, imo gikining katungdanan ang pagtudlo nganha kanila. Amen?